May hapon siyang tanan diha mga ga. Kaila mo og hinlo. Kaila hinlo dol. Mamatay ka man. Taka ron kay. Kung wa mo kay bawon sa nang hinlo, kanang hinlo, makaluya gina siya no. Kay ngano man. Kana ganing hugo kay inyo ang balay. Kunya ingno mas mama nga panghinlo diha kanang mga limpyo ba no. So kani dire. Pahinloan na sa tuwa diha kanang hugaw diha no. Kay humana mo may trabaho diri sa balay. So mahinlo ta karon. Parang maluya. Nakabati ko hinlo ba maluya ko ra yan. Ikaw ra yan. Hindi ko masuot balay. Maluya ko ram kag ikaw ra. Buta na sa buka mo. Hindi ko suguan dahil. Hindi na ko suguan. Pasok ko hindi ko suguan. Graag nimo. Wala gyud. Yan ka na suguan dyan. Patay nun buutan. Di nam sugo sila agad. Guwapo. Listen. Kanay guwapo. Batig now. Dara kanay guwapo ni. Asa man upaw? Upaw lang. Upaw ra mo kuno mo. Unsa tay pangasto pa ni Jiboy mo bet? Pidawi. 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 Umal kayo no? Pidawi. Umal kayo bidaw. Ayo kita behero no. Oro bako tin. Ana ba ana ya. Ano mo bukas ng diganan bud? Bay ka sunod bay tope bay. Wakay mo ko sa mina di na buhok. Asa guli ba? Nasan aking salamin? Asa guli? Este, mga ganun. Saan ako paghugas ganoy? Tabay og limpyo, malimpyo ko dire ba? Lagi gudul. Kay ko man ay karta or snacks. Na. Na ba? Na lagi. Siwa-simaan yo. Ay. Uli na to. Buwa mo. Ay sado. Langasap. Ay sa ba, isa. Without further ado. Magtrabaho na ko. Magtrabaho na. Tabang ba kaning buwang? Tabang ka? Tabang ko. Tabang ko lang. Mutabang snack? Tabang ko. Sima-simaan ninyo. Tabang og tan-aw. Lagi nagbatasan ninyo oy. Balik ka liko sa gisulti ni Makaitor. Ay siya dito. Balik ha? Ano mo balik mga kuan? Mamubo og samot. Ako sang pagngon mga ga kay ma-full storage akong cellphone. Hindi na takabuhat og laing video, no? Stay po tan sa mo diha nya, tiwasan niyo tanang video ha. Kay para nani viewers. Kay wala na mo tan-aw. Okay. Wala ni viewers. Ako sa nang buhaton diri ang gisugo sa kuha kay malimpyo na diri mong palibot, oh. Murag samok jud siya. Para pod nindot ilihok-lihok kay kung limpyo yung palibot, nindot ilihok-lihok, no? Ana na siya. Humana ta og panghinlo sa tong palibot mga gano. Okay na ta. Malipay na to tong inahan nga natuma na to yang gisugo nga manghinlo. Unya inod po tanaw no kay murag na limpyo siya. Medyo na limpyo no. So mura siya na limpyo. Pero limpyo na na. Okay na na. Hinlo na na para sa kuha. Ambot lang ka mama. Ambot lang mo sa inyo ha. Og hinlo ba na para ninyo basta kay para nako. Hinlo na na siya no. Ang tutusulo ni gayon hangtod sa sunod na tong vlog. Try mo sa pagsuporta. Kanoy TV, Anoy Out, Bunal. See you.